Live from Generation Full Force News Center, this is GFF News. Ang maong kalihukan ipahigayon pag-usab sa Compound String Coronon Santa Cruz Davao del Sur. Ang bukos na populasyon sa mga kabatanunan sa Foursquare, ilabi na ang Olive Division, naghinam-hinam gayod alang sa umaabot na kalihukan. Sukad sa kadaghan o nagkalaing-laing sulod o gawas ng mga programang giorganisa alang lamang sa mga campers na makatagamtam o hingpit na kalipay. Adunay Newscasting, Song Composition, Bible Game, Volleyball Men o Women, ugang highlight karong tuiga, mawang basketball o ang saranggo lalipad. Siyempre, ang mga giimbita nga mga mumulong, andam na usab sa pagtabang sa mga gatusan ka mga batanon nga makasinati o makatagamtam sa pulong sa Dios. Kumusta yung preparation para sa camp? Okay lang ah. Nagandam dyan may para sa camp. Kamu dyan gi buwat talag para sa Ginoo. Si Reverend Henry Lagumbay, ang Central Mindanao District Supervisor, kauban sa tanang membro sa working committees, nag-expect og dakong populasyon sa mga campers karong tuiga. Sa pikasbahin, ang CMD nagpasiugda og usa ka programa aron sa pagtukod sa usa ka bag-o nga multi-purpose hall alang sa kasayon sa matag camper. Sa pagkatinuod, kini mao usa ka maayo nga balita alang sa matag sakop sa GFF. Ang bag-o multi-purpose hall nagpasabot sa mas makahuluganon nga pagsundayag og mga kalihukan nga mapakita ang mga gasa nga gihatag sa Ginoo sa matag batan-on karon nga henerasyon. Kini si Jairo Celis, GFF News.